Okay guys, humana to anig buongon napatay manggang kuluhaon. So mo dito to Sister Hanik ito Road. before I forgot ang So mangga. karong adlaw dahil kitag mga kalanon. The best joy, the best. Hello, padung nami uli. Kay gikan naming ng hamal. So mauli nami. Mo ni ang agihan namin from there and yeah. Dili pwede mo talikod, mo tanaw dito. Pwede man? Pwede. Pwede harap na kamera. So anaon? Dili ka to kung kamera nga sa inyo. Asa ron? Kani? Putol ng video, putol ng video. Ay di ra po. No. Putol ng video. Di ba pwede nang lagi dito. Ay nako po. Kabalong. Kay mo ni ang kauban namo nga nangaon mi dito. Kaning mula ka kay siksihan si Sister Jane. Yeah. Hello. Yeah. Kanang kasunod si Mimi ning kasunod paspas na kay mula ka kay pag ulan. Ngano ka ha? Aray. Oh. Kaya na yung payong bay. Oh. Wala sila. Nonoy, aking interview. Ha? Noy, ito yung last name. Iya, sa igit naman. Siyempre, nalipay. Siyempre, kada ay. May pa siyempre, kada is nadulono eh. Ito na, Jay? Nalipay. Yan, si Mimi ko na interview ha. Palaban magmama! Palaban magmama! Say, mag-abot ni silang tambay sa balay. Oo. Mas minute. Sa to panahim unang bitanan imo balay ron. Di, magkuhan sila kayo. Adi. Guga pa inis nini ang parma. Ay, gaw sa des Mimi. Ay, in town Mimi. Akan ada kasi ano nakita Ato, sa ato, venue. So, mo nilang venue sa ilahang bagong assembly. So, Iya dang muluhod pa gaw. Muluhod. Power wagas lohod. wagas kaayo ning mga cameraman. Anang kawayanan oh! Saka mo anang kawayan. Yan. Pwede ituhog. Get the light. Get the light. Okay, kinapa din na nagsunod dito guys. Ubay-ubay ka buo. Okay. Listen this song. Wala ay falls dito guys. Malagtaw kong falls. Wala ang falls. Wow, ka very nice. Isa gadalag arinula. Gadalag arinula. Kana Sister Joy, kana Sister Norse, kana si Pastor nakabiking usa dagay na yung gibiking. Si Bradley B. Unya kani usa gadalag arinula. May gas, may arinula silang dala, si Ibine. Wow. Hi friends. It's so hangin. Good job. Na ay falls dito guys. It's running water na siya. Nay napiyal dari. Kisa to. Police. Police na siya. Sakit ko na dong. Ay. Wala, speechless. Speechless. So mo munaog mo ining buntura paingon adto. Peping pamuran ng hangin. Hadlok sila ting hangin aning tungod kay nami sa middle of the mountain. Well, shout out. Pika sa pigbal. Kung manihono ng hangin diri, ana og daan It's balitik. now or never. Kanang gauna si Brother Nonoy na siya. Ang garo si Mami. Yay! Kami nag-ulahi may gauna to sila. So, daghan pag kamukha ulahi. So here, tanawa ang pala. Muna ilang pala ako yan. Gadap dito sa kahuyan. It's so far, you know. Ano na yung pinuship niya mga hoy? Yes. Ha!
nga na ka-effort. Og si Bulldog, sige ko lang yun. Madalaga tayo! Bato mo, usahay. Balog. Balog. Dali niya. First time ko wag-initan kay video man. Pero kung video ba yun ko. Gas, gas. Ulay tayo, ay ulay mainit sa. No, ano ng payong nakuloy na ng payong ni. Super Migubay ng Gasunog. Pa-shout out sa mga subscribers. We're surrounded with mountains. Si Jipper, way kahat, lok yang uyab yun. Okay, ganun yun, ganun. Ow! Uy, na-shouting, na-shouting, na-shouting Uy, dito. lagan dito mata ka. Kinsa? Pulis. Ag pulis? Nang nakton na to, ag pulis. To dito na, gaon na nagpulis. Oh, dog, magsipa siya ko ng ulo. Ano na po ni sa kahaguyon ho yan, mo ni kaigihan mo kanina. Kahaguyon yan. Shout out Provincianong Siaw from Siquijor. And then shout out kay Bisbay Vlog from Negros Occidental. Shout out Kuya JMX TV from Siquijor. And the rest of Siquijor Biners. Soon, wanna meet soon, guys. Ouch. Padayon rami, o toilet sila dito, gauna na. Hapit namin maabot sa kinaugsan. Yehey. Almost there. Yehey. Fresh air. Fresh air, fresh air. Dagan-dagan na yun. Okay, mag-selfie na po. Go! Naay pulis, oh. Ako iglawa si pulis. Wah, wah, ayos, wah. Apel ko! Wah, wah, wah! Apel ko, wah! Ay, mapayong, wala ko payong! Wala pa! Okay guys, naay nakakaplag og buongon and then namahuway mi dinhi sa ilang kanunoy kay kaning Malaking kalamansi. kaning uban kay hion ra ni sige dagway. Libangon. Kayo imong kuan ay video da pasura. Mapamig buongon as snow noy ni sa snow noy. Pasura. Durot man ang nunoy. Kuan na ni wala. Naibatang sa kasakas bayabas. Ay, mabidyohan magyud ni Ro. Wala proseso. Sige, sige, cheers. Kala tong ka na balo na. Arenola, Arenola. Kami may ka. Kasapan ka ng Star General. Nagsaka ka rin. Ato po yung taon ng kuan, punuan. Okay, very good ang nunoy. Ano siya? Magsalaka sa kuan, buongon. Umakatay. Kat-kat sa kuan. Hindi na makita sa lipran sa ato. Muni na naghangad. Muni kumalaon og an. Naadyo daghang kaayo. Napoy ni sa kanga kuan ito. Tagbalay. Wala nilok. Tara. Oy, oy, inches ayog ana sa dia. Dai. Igo ba ta?
wala manggot. Buka na. Apa? Hala, makuyawan matamartag mahulugan, my God. Ano po bulaan mo ba? Asas nonoy dapat gaitsa. Gaitsa na siya wa pa. Wala pa. Ito na, sige. Buka. Agoy, abot sa Hala, ano. asa pa noy? Ano ito, ana nalimbag. Kada kong pululutong noy. Ay, bakit man? Sige noy, naihinog dapat dari noy. Dari Di na maabot. O yogon. Ay, one marmar ha. Ay, sugang. Sir Norbing, oy. Putora. Bikas na, oh. Sir Marmar, hawa dia marmar. Psst. Buongon. Oy, nonoy pa. Ay, my gosh, romantic. Kita juga kaya ka, no, eh. Mo ko ano? Kana mo na Spider-Man. Ala ka na ito. Napay usa. Ay, marmar. Ah, Dili dari pijis mana? okay ra guna panit ra may butikula na stern nerves. Ayog kuha na ng panit kay. Hala ka na kay kuan hinog kaayo. Hindi ko na nag-ampak na. Kanara dyan. Umumay kayo. Panglili sila. Abit tagaan nila diha. Mula ka na mo. Muni, guys, muni gikag kuan kumbira unya Focus ka, no? mangaon pagbuongon. Ay, ayo bunula, my Nang god. ako mong gugi. Panitan untan, di ba? Wala din eh. May lading. May lading yun. Tara. Tara. So, mana ni mo? Mo ni leader aning sigpong hagbongon ang buong yung bayhana og panil ingod wa. Bayhanahan ni. Hindi rin mabutas. Kasalig kay magulang niya na nanguha. Mo daw gana ihawon niya sa tapon. Ay man. Nagbaboy pero sa balay. Una ako mga baboy na nagpangsalaag na. Okay guys, humana to anig buongon napatay manggang puluhaon. So mo dito to sa Mr. Panic Road. Ituod before I forgot ang mangga. So adlaw dahil kitag mga kalanon. The best joke, the best. Ay, Ang importante, ang importante na naman si simbahan. ay si Agan ang to. Sao na magpulong ko diha nga sus magpulong ko sa tampuat.